Posibleng isubasta sa Cebu City Treasurer's Office ang gatusan ka real property sa syudad kung dili dayon makabayad ang matagian nini sa ilang mga atrasong buhis. Matod ni City Treasurer Emma Villarete nga hapit na matapos ang duha ka tuig nga amnestiya ubos sa Real Property Valuation and Assessment Reform Act kon RP Vara Law nga mo expire karong Hunyo. Ang maong balaod naghatag kagayonan sa mga delinquent taxpayer nga makabayad sa ilang obligasyon nga way dugang nga penalties apan kung dili kini pahimuslan mahimong magpadayon ang buhatan sa proseso sa subasta sa mga yuta, building og makina nga dugay nang wa mabayri ang buhis. Busa giawhag sa City Treasurer's Office ang tanang hingtungdan nga tag-iya og real property sa Cebu City nga lihokon dayon ang ilang mga obligasyon aron malikayan ang mas dako nga problema sa umaabot. In the heart of changing lives, kini si Brigada Joel Gonzales Asido sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.